Okay, Joero at ang isgutan. Dito ko gusto mo isgut ane oy. Pero alang sa ato mga iksong durahanon, daghan ba putag paryente dia kinalang masayod mo sa inyong sa kahimtang sa inyong lungsod. Ako mismo na subo ko aning balita bang ang mga paningkamot ni Mayor Altaculad na ay mga ambot mga o usar ka konsihal nga nangita og ambot imbes mo tabang mangita man hinaog mga bikil, mga pagsupak sa plano ni Mayor Altaculad. So manisubok kayo nga balita nga atong nadungog nga si Kagawad Jeffrey Torralba nagsige na og ambot sa kabarangayan, matod pa niabot natin sa kabarangayan. Lahi ang iyang mga istorya kalabot sa mga plano ni Mayor Altaculad sa lungsod sa Duero. So, well, anyway, sa ko nag-ingon, ang mga tao, mantigo naman tingali mong sabot, aning tanan. Kung unsa ang toyo ni Kagawad Jeffrey Torralba mga higala, ako sigurado ko di na matago, di na malilong sa mga taga-Duero. Kay kon ang kaayuhan, ang mga paningkamot sa usa ka mayor, imong babag-babagan, mangita ka grason, nga mga istorya, nga usay ang uban bot-bot, o dili matuod, ay lahi ang katuyuan nining maong kagawad. Ha? So, manawagan na lang ta sa mga duruhanon tingali. Nga kamo man ang katawhan. So, ang inyong mayor, may inyong lantawon, tanaw ninyo ang iyang mga paningkamot. Alang kaninyo, ayaw paminawa ang usa ka kagawad nga di ta kasabot, wa ta masayod sa iyang katuyuan, ngano nga ang mga maayong plano ni Mayor Altaculad iya man karong gisugdan, gibabag-babagan ug hangtod sa kabarangayan iyang gipakaylap ang dili matuod nga mga sugilanon. Atong balik tanaw, mobalik ta paglantaw mga higala ni adtong nag-uban pa sila. Kauban ni sila ni Mayor Altax kining kagawad nga si Jeffrey Torralba. Atong balik tanaw, balik ko na to paglantaw katong ilang mga kampanya no natong panahon sa eleksyon diin matud pa naghiusa sila naaga ni ang pamahayag ani apel ang pamahayag ni Kagawad Jeffrey Torralba. Atong paminawan ang ilang mga plataporma ug atong tanawon og dunabay katumanon. Altax team sa Duero atong paminawan. Duero talaga nakita ko kailangan ng pagbabago. Nakita ko kasi si Al, ano na siya natural sa kanya yung pagiging giver. In fact, every year, meron siyang gift giving. Then even before, meron na siyang mga kinandak na mga medical mission. Ito yung nakakatuwa sa kanya kasi every December, babangon siya ng maaga. Tapos, meron kasi siyang mga libreng pabigas doon sa mga lahat lang ng taong pupunta sa bahay nila. So, nakaka-inspire doon kasi hindi naman niya kakilala yung mga taong yon. Pero, gigising siya ng maaga, entertain niya yung mga tao, kukumustahin niya, tapos magpipicture taking sila, tapos pag-uwi, ayun na, meron ng mga bigas yung mga taong pupunta. So, yun yung nakakatuwa. And, nung time na yun, wala siyang balak tumakbo sa politics. Yun ang nakaganda. Sabi ko sa kanya nga, bro, total package ka na, wala ka nang babaguhin, ganyan-ganyan ka na. Talagang isa ako sa kumbinsi sa kanya. And nung narinig ko that, yun nga, kinonfirm niya rin na, yun, natatakbo na siya. So ako actually ang pinaka naging masaya sa decision niya kasi
alam kong kaya niya eh. Talagang alam kong matutulungan niya ang Duero. Wala ko ga-expect na moabot mi karon sa among sitwasyon na siya mo dagan na pagka mayor sa lungsod sa Duero, pero nakita nako sa iyang kasing-kasing ang eagerness na mo serbisyo sa mga katawhan sa lungsod sa Duero. Si Mayor Altax, akong inspirasyon karon sa akong pagpanerbisyo. Kay nakita na ko nga daghan siyang plano. Na-inspired ko muna nga suporta gyud ko niya. Parang calling niya eh, kasi ano siyang bata eh, yung masayahin, matulungin, at saka mataas ang pangarap niya. Hindi niya mararating yung ganyan kung saan siya ngayon kung hindi mataas ang pangarap niya. Talagang hindi siya, kung hindi siya nagpursige sa buhay, hindi siya magiging ganyan. Nakita na ko kung unsa siya nga pagkatao nung usak ko sa nisalig niya tungod kay proven and tested na gyud siya. Si Al, ano gid siya? Bagay siya na maging mayor kay naa siya'y pangarap, and then at the same time, simple lang siyang tao, approachable siya, pwede siyang maduulan bisang pinsa. Ngano nga nakadesisyon ko nga mudagan sa pagkamayor sa atong lungsod sa Duero tungod sa singgit sa mga katawhan nga nangandoy og kausaban ug kauswagan sa lungsod sa Duero. Para nako ang kalidad sa usa ka mayor para matawag siya nga epektibo isa kanang mayor nga mo serbisyo nga walay pili-pili nga mohigugma sa tanan ug motabang sa tanan. Sa pagkatinuod si Altax dili politiko nga tao, wala pay kasinatian sa maong posisyon, pero may kasinatian sa pagtabang sa katawhan, may kasinatian sa paghigugma sa katawhan, labaw sa tanan may kasinatian sa pagserbisyo sa katawhan. Ang experience magain man na nato kung naa nata sa posisyon, and it's not about the experience but it's the love sa mga katawhan mao gyud na atong pasidak-an pohon kung kita anaa na sa mga posisyon. Wa na ko'y plano nga mudagan as a vice mayor, pero nahagit ko unang bahin tungod kay daghan og mga mayong plano ang atong mayor nga kinahanglan siya og vice mayor nga iya pong kapartner nga mo'y mutabang sa iyang mga programa. Kung ako mahimong mayor sa lungsod sa Duero, ako gyud tutukan ang infrastructure sama sa pag-usab sa merkado, sama sa pagsimento sa mga kakalsadahan. Ako sang tutukan ang patubig, ang improvement of water system, ato sang tutukan ang turismo, ang pagtukod nato og mga food parks, ang pagtukod nato og sports complex, og pagtukod pod sa commercial complex. So mao na ang atong pangusgan kung kita buligan sa kahitasan. Sa pagkatinuod nahadlok ko nga dili na ko mahatag ang pangandoy sa mga katawhan nga kausaban sa atong lungsod sa Duero. Apan preparado ko ani, nasayod ko nga kaya ni nako nga buhaton sama sa pagpaningkamot sad nako sa ako ang pamilya no nga mahatagan sila og maayo nga kaugmaon. Well, ang inspirasyon nako ang number one is ang akong pamilya o ang mga katawhan sa Duero. Labi atong mga tao nga nituo sa akoa, sa ato ang kapasidad nga kita mahimo nga amahan sa atong lungsod. Kapasidad nato nga makapausab sa imahe sa Okay mga higala, ang tipik sa mga pangandoy o panlantaw ni Mayor Altax, nitong una pa siyang natanyag sa iyong serbisyo. So nakita karon nato ang kasinsiro siya mga paningkamot alang sa Duero.